guys, good morning guys. Ni ara nakakuha na taog kuhit nakahulam na kong nanay. So manguhit na ko og mangga guys. Diri na ako ibutang guys kay para makit-an ta nga nanguhit. Nangayo ko ni Jojo guys sa tag-iya guys. Guys, manguha na tag mangga guys. Siya guys. Wait lang guys. Sayuhan. Nalimtan na guys. Iana na po nato guys. Hello guys. Hi guys. Diri na po ta guys. Arap na po ta guys. Guys,
Dagan na nakukuhaan ako si nanay. Kay si nanay, mangayo po siya. Guys. Tama na ni guys. Oy. Marot na dyan dapit. Okay. Waon raman sa mga dagkong truck guys. Ako na lang waon dyan. Tama na ni guys. Daghan na guys. Ito na naipadaplin ang kuhit. Hala ang sagbot. Kaya sa ang kuhit. Kuhaon ako ito nangahulog. Kaya na inangahulog. Kuraon. Ay nahulog dari. Hala, kung tuwa sa ubos ka ayaw nahulog. Wala. Tuwa sa ubos pa nahulog. Ako bayo to. Sayang ako. Baan na itong diri. Okay. Kasi lalong turaon. Agay. Okay. Stop. Sayang tayo ni. Baghan lang natin yung kuhit. Itong nanay. Kani. Nakabuot raman yun. Kailangan kuhiton. Magwasa kong tubig kay kung hugasan. Ay. Direta makuha og tubig guys. Wait lang guys ha. Ang isa sayang kay dako nahulog. Nagatuhan na tagmangga guys. Karon guys, iuli na to ni gayon kuhaon na to ni mga sagbot uban kay nilhig na ba siguro sila diri. Okay. Wag na nilhig na yung asawa. Nagsinagbot ko guys.
ko sa mga sagbot kay nanilig naraba sila diri. Nya, nagsinagbot ta diri. Akong kuha ito. Ni ara guys, akong ihatag ni nanay. Ni ara guys. So guys, taman guys. Salamat kaayo sa inyong suporta og sa inyong pag-subscribe sa ko. Thank you so much guys. Ang pintang tanan. I love you all. God bless sa tong tanan. Bye everyone.